Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Wa ko'y usa nga sultihan kit si amahan ini. Lo, kuloin. Close gud ta nga pagkaami ka. Wa kay salig na ko. Di ba ko musulti ni Papa ni Mugod ilabi na kang chef? Sulti lang ko muna. Ate, eskwela ka? Nag-uniform lagi ka. Mapadayon ko sa pag-eskwela, chef. Unya, sungugon niya kasi mong mga classmates. Labi na sa mga lalaki. Labi na tong gingan na Rigner? Bulira ba kayo to sa mga babae? Nganong sangugon man ko nila nga wa man sila may baw nga mabtus ko. Ug usa pa. Nganong mawaw man ko sa nahitabo na ko, chef. May mag-ako rin na ingon ini. Naamang gani mas bata pa kay nako. Unya, may bawal magina nga mabdos ka te kay mudakom na yung muntian. Mudako ni chef. Pero dili na sila makakita kay bakasyon na sunod buwan. Closing na. Padamian at tanami si ate. Pa, adto na mi pa. Ayaw ka bala ka pa. Tiwason ako kung pag-eskwela bisag. Oh, tiwasagit mo na. Kay mao kanay akong gipangandoy ninyo ni Jeff. Nga magkahuman mong eskwela. Ipakita na ko. Nga bisag na ingon ka ni Ana. Magkahuman ka gihapon sa imong pagtuon. Oh, O, Papa Damian. Ihatag na ko nimo ang imong gipangandoy nga makahuman ko sa pag-eskwela pa. Isaad na nako nimo pa. Takain namin sa mong baon padamian kay kailak mo na sa ko. mga anak. Bitaw mo na. Timing sad nga kung mudako na ng imong tiyan. Why bully nga mahitabo kay closing naman. Moin, masulti na ka nako. Kinsa ang amahan na ng imong gimabdos. Dili gihapon, em. Aw. Okay, no probs. Respetuhan ako ang imong desisyon mo na. Imi, ay na naman muna. Nga naman, Renner. Absent sa si Miss Iris. Yan hiyang manghod nga nagpahibaw. O day gitonol nga suwat para kuno na nimo. O, diba tao? Usa man ang suwata, Renner. Mambutla, huwag yung bawa na. Sige, desa mo kay may atuon pa ko sa principal's office. Anong padadaan ng kog letter ni Miss Irish? Basaha lang na, em, aron mahibaw ka. Mutago ko din ismaya kasi ha. Makita rin ako si Imi nga mubasa sa suwat nga akong gihatag niya. Gikulpaan ko da. Unsa man kay iyang reaksyon no kung iyan ning mabasa? Oh, na. Milingko na sila sa lingkuran sa siminto. Gawa sa amurong. Basaha na yun na Imi. Basaha na yun. Dili malagi nigikan ni Miss Irish. Unsa? Diin man din nagikan, em. Gikan man ning Renner. Basaha ko, no? Ang gintuhan nada. Love letter man ni. Iya man ning agi oh. Love letter? Basaha dayon, Emmy. Basaha dayon ang love letter gikan ni Renner, Emmy. Noon sa mga kauy nga gi-open naman na nimo ang subri nga gisudlan sa letter.
Dili ko ni basahon. Nga naman? Aron dili ko may bawon sa nakasuwat sa papel. Gistipliran pa. Nagtuo siguro ni Sriner nga may gusto po ko niya. Wa, no? Daan pagid lagi ko. Kanang pagsigig soko-soko ni Rener ni mo, nagpapansin lang gina siya. Sige na, babasahan na ba? Kanindot anang doon na kay admirer, uy. Ingrasya. Pasaylo ako. Ingrasya. Wa na ko mabantahin nga tong anak kasi muna. Namabdo siya. Ug wa ko'y nakitang lalaki nga miani sa bahay aron makigatubang nako. Aron tubagon niya ang iyang responsibilidad kang muna. Pasaylo ako, Ingrasya. Kung hain ka man karon gibutang sa Ginoo, pabagi kog bantay sa atong mga anak. Nag-uol ko maayo sa nahitabo ni Mona. Basaha dayon ng love letter ba? Sige na. Unya ako siga kay mamati ko. Sige, sige. Ako na lang ni basahon muna. Nganong iya po masag ning gistipliran, uy? Dear Amansya. Gibundak pa ako ngan. Klaro kayo binuang ba? Sige na, padayon na. Sige na, Em. Dear Amansya, sorry nga bully kaayo ko nimo. Pero sa tinuod lang, love di ka. Daan pagid lagi ko. Love siyang mata, nga nagkabudlat lang. Taas pa maning suwata, tinin ako tiwason. Di ko tiwas og basa ani. Ang angay ini ako ning kumuton, unya ilabay na ko sa basurahan. Da ka, ang ka ilabay sa basurahan. Akla ay ang imi ay. Yung magikumot-kumot nga kong love letter. Para niya. Naglabay sa taskan. Ay, kauwaw biya ini eh. Di naman ninong ko ganahan mo sa eskwela. Buang siya! Kinsay buang, Amit. Ang lalaki nga linalang nga akong karibal sa gugma ni Amy. Daan pagid ko nga nahigugma ka ni Amy. Unya nagplano kang imo siyang binuangan. Unya karon nga doon ay laing lalaki nga linalang nga nahigugma ni Amy nasuko ka. Nganong masuko ka man nga wa pa man ka makapanguyab kang Amy. Nagpakita na ko niya. Sa imong pagpakita ni Amy, nakasulti ka na sa imong gibati ngadto niya. Di na kinahanglan na Donis. Kinahanglan na, Amid. Kay mo na'y gusto sa mga babaeng linalang. Sama nila ni Amy og muna. Parihas kod sa akong gibuhat kang muna. Misulti ko kang muna sa akong gugma niya. Mausa na imo buhaton, Amid. Pero sama nimo nga malditohon man ka, buhata kini in a nice way. Kinahanglan nga magbinuutan ka sa atubangan ni Amy. Pero na Donis. Di ko parehas ni mo nga. Murag magpakiluoy nga to sa mga linalang. Dili na ako mabuhat. Akong dili ka makahimo ni Ana. Basing sugto ni Amy ang lalaking linalang nga nanguyab ka niya, Amit. Malas ka lang unya. Ayaw ko kataw Adonis. Oh, Kay basig, ikaw makatilaw sa kainit niya akong oo karon. uy, kalain. Masuko man di ay. Kalma lang, Amit. Mayong hapon, guard. Mangutana lang ko, namuhi na ba ang mga estudyante? Madawat ako. Oh, uy. Nasi muna. Nagpaingon na din sa gate. Sir, salamat na lang. Natubag na nga akong pangutana. Nga nung doon kayo makanigawa sa room. Ay, naibilin man lang ako sa notebook. Imo pag yung gibalik nga, naa pa may ugma good. Assignment notebook, maguto na ako. Importante man to. Hala,
ani lagi ka sa mong eskwelahan pa. Gipanid-an mo si Mona, Noy Damian? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!